Maghukom na mis nangka kay nahinog naman da. Allah. Aso pukpuka. Pati madaugan sa ko daning bugat pa kani. Bigay mo ta na sa uno. Inina sa. Adi na mapug nani mo tagtan na so. Di ako lagi dari. Madaugan ni. Tigbasa. Tigbasa ba? Ha? Tigbasa. Aso puy iba. Ikaw noy tigbas dai ja. Ako ingana. Ha makutsilyo. Ito naman lubag-lubag. Nay. Silyo na tigbasa to matuan ka dek tagak ay. Silyoon ay oy kay. Dali kiray. Pa. Humok lagi. Humok na nang. Hinog naman na napag-abot na mo. Wa pala man ang alisbo. Ginoo. Sabi ko naman daugan. Tamis ang tani Ginoo. Atag hukman og ni tamis naman. Para ko siyo. Ano na bitot ni Tira, Boson? hey. Bira, hukmi dai. Bira. La. Saman, ngana? Ono. Ala nang lispad man. Di ni. Nahagbeng manggad mo nang lispad. Bana mo intro balkanon. Da na ana dani. Tagtag ko. Hala tamis sigud pati. Di. Unang burot. Aglami dani ni sa kay lisur man. Nalos paron ga jadi. Namira ba na utana? Wa piti nigi papirus. Mamaga. Kaan man sa ikre. Buong tamis. Tamis na? Aw tamis sa buti kay para naman namo. Baal tamis na. Tamis na. Hala tamis na na. Satiaw. Tumangit tilawi ko nay. Tamis na na. Ay sa pagara. Mura nas katong nang kapitaw nang nuligjag ko nang. Ang nuligjag. Di, moros ka imo. Di mura nas katong tingahin luko ko natin nang ba? Hiktan na lagi. Mabati na mis na kay ag sinong John an haraman mangihi. As punuan na lang nangka. Ano ba gluto? Ha may mas lami ag ag ikunot. Tanga kunot. Ha? Kunot. Tamis. Lahir sa among gidana, arang luudol itong gidana man, arang tabanga. Lagi pali. Kaya. Tamis na bitaw. Tamis na ba? Lagi. Sino lagi? Hiway. Hiway. Kapag bunot ka tang hilo ka. Anay bunot mo dahan ay? Oy, oy. Oras. Natad. Tamis bitaw, promise. Tugad. Dah. Tamis lagi. Lahir na siya una. Tamis na, lahir na sa among gidas. Tilaway madara. Masigi pang buntas sa mamong kita isa na mo. Di bitaw bintaha bitaw. Oh. Dai no, bita dai. Ha? Nay, dubag. Kagubot na punta oy. Gubot sila. Ano mo sabay man mo? Ano sabay man mo diha? Ha? Sabay mo diha. Tamis bitaw. Nanawa. Siya na tinag ka nay. Tamis na kunog nang ka. Wa dyan nanamis nas ihinong John dyan. Bawal ako ko. Kuman ang tagak. Bawal ako kang nangka. Tagkuan ni ha. Tag-jess ni. Ito na imo na. Isa dalawa, mura na sa katong na maligdas kurtis na. Nani otto nang kaka. Uy, jama-jama mo tamis pas ka imok. Adi ka imok nang kang imok. Ay sa ka. Anang nay. Nya, Bawal mo ko. Isa Isa ba ba period to? Uy. Lami iwa pero majalas may mani unto. Sagdira. Pani mo daw na. Tamis ba? Sabi ko. Pwede ba? Sagdira. So og na tamis na putong uban. Wa ta kay bawol kay. Di lagi pareha. Kaya itong dini agi nga. Tamis ba? Pagkapado ako. Manaw pa siya. Ngay nga na bitaw kung hindi pa siya luan. Damod. Abi ni kita mis. Gripa ako. Ay sa. Nagdapon ni Timaw na buhi. Yan ang sopaw guys. Tabang nag Ba ang Kusi. patay mo guys. Hindi magkaon. Ito man, apil ang paglisog tan. Ano naman? Nami ra man lisod agon. Ang tangan. Bugad ra ba idang ni sudan ni? Mura si Jao. Alang humuta ka jog. Kuan guys. Fruit jack. Kumagka murag nang ka. Banaday. Yan po si Lexian. O si Ungay. Ungay Lita. Nandiyan dia po si Precious. Unsa mo na tay? Noon sa mga itong simod. Laway. Ko man kamu. Unsa mo na tay? Hello. Na, mo istorya na. Nga naman. Nga naman. Ako yung ta? Ungay to ah. Ay, bot. Unsa mo na? Kita na kadan? Alin ito.
Ay. Nangka mo diha. Nadi-racing ron. Nagbanting hiwa. Haman na pitag rin sila sumbali. Sa kalingganay. Pasil. Banting hiwa, pahanjo mo, 30. Sinong imok niya. Nagdabi ko sa tulo kahiwa si Imo. Arang na pula ka do. Di manok lang tanang Sobrahan. Ba, zara. Sobrahan kay Nog. Lain ang tingnan ng tinga to. Murag gahapon sa tulitad-tad. Baka og marapod ang idadari. Murag lagnay na. Budak nas ubos atong antunina arong pahimog askindi. Di din hira kan anin jugo di lagi kung paano lang nang kakay. Bawal lang mura nang naman tog nalata. Latali ita lain na. Purma. Di mo liso. Hala, kumbati. Tang tawag liso ay. Oh, da ara man giyan na. Karong masaon. Ada. Sa una. Ay ka makaon sa kuan, liso na pud dangagon. Dengan pangipo silang. Kaugman na po mahinog. Basta na din. Pangkubay. Ako bawal na. Bawal na. Nak na. Antiguwang na. Panganong putas. Hala ka, ang kay mo na imong ipangita. Sige ka ika gadong Facebook sa Manila. Ano, buong na kada na. Kit-kit na ng subok. Hi, Liana. Hi, sabi. Ay, ko na. Pila naman imong edad? Na! Ang nagidangat. Kalipat. Yung 15 pa na kang September. Wala ko di ko kawanta sa katong ko. Puko. Yung pulanan. Yan na. Katulad-kuran nga pink. Sa kay wa makugatuod. Na, katulad kuran sa kalibang. Ano to? Banyo. Kalaki ni mo day. Oh. Dali. Wa ko katuod nay. Na. Tas, Katulad CR. kuran pink. Di. Tignya pagtupuhaan. Ta sa gani ko dati lin. Dahil lang mo pag-uli namon ni kamo brigada ka ugma kay nagkumanrituan hindi. Wa lagi ko mo brigada kay wa da agi lang maestra way mo kuan. Bebe. Kasi way mo kag asa dapit. Bebe. Bebe. Yeah, Hungay. bebe. Nga naman. Usan ni na mo kay pulaman. Tayan, kanang inig niya lang bitaw ni mo. Ilag na. Nga na may lami bud. Next morning. Hi guys, manjang buntan yung tanan. Mata nami, alas 5, media. Ya, si nanay magluto na pa daw suman nga pilit kay na order. Ya. Ya guys, dahil hinatag si Jang ungay nga Lujanan, Bibi Precious. Yan Bibi guys. Hello nak. Hi. Amang gibatangan og kanang baby call kay kanang pang call paper ba. Kay init man siya. Nak. Okay ra kada nak. Okay ra kali ha. Hi. This is guys. Ba. Hello mga mami ninay. Hello mga ante, mga tita. Kumusta man mo? Hello. Hi. Ba. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Tapos upaw guys, tapos ibabaw kayo nagpa-signal. Tapos ay tanaw sa kuan pila na ako na view sa i-upload gahapon. May signal research sa bahay na nanay. Mura mag naslangab. Nya, kumusta? Kung nga, taga Manila, kumusta man mo diha sa Bagyo? Ning hinay na bagyong Karina.
Si nanay guys, sa doon pagkaraw-karaw sa ijang negosyo. Ay na may pista. Na may order. Order na po ni ron sa taga Alicia, poblasyon nga magpista. Dato yung nanay, order na na. Si Ma'am Boyoro nga, Australian citizen na uli man kay pista. Makakaan gihapon mirog suman pilit og suman budbud. Aw suman tinamis. Tamis ri budbud to. Ano di yan? Kapanitin na to. Puti man lagi na imong tamis. Kasi di na tamay. Para magdalan eh. Okay na ka. Mamainit na tanin do guys, kay suman budbud. Lapoy suman pilit nga tinamis. Oh. Trabayo siguro. Suman bulanghoy nga naibu kayo. At si nanay guys, arang kuana, arang hihilak si nanay kay ang inununan ko nung gihurot pagkaas iring. Nakalimot ang puging Armando og ipusa ginununan na sa abuhan. Tawa nung po siya nga tos abo dahil raman po hugas lababo. Ngawaan po ko nakabakod na. Log ni bibi natuog na po ko. Manilamit na sa probinsya guys. Kaya masimo-simo nga. Suman. Masita tayo nagpakpak na pagbulanghoy. Sindang pangapi, pakpak na pagbulanghoy. Tingnan mainit. Tuslas ginamos. It's precious guys. Salamat ni Tatay Lolo Ungay. Ipulihan na ni Jagdujan. Di anas precious ning Dujan. Didi na ka? Didi na ikaw?